Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kaniyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaw ikaw, Panginoon. Ang mga Hudiyo nagpagulbol batok kang Jesus kay miingon man siya, ako ang paan nga gikan sa langit. Busa miingon sila, dili ba siya si Jesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan nung inahan. Busa nga nung miingon man siya nga gikan siya sa langit. Si Jesus mitubag, ayaw kamo pagpagulbol, walay makaari kanako gawas kun ang amahan nagpadala kanako magdani kaniya, og banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios, ang mamati sa amahan og makakat-on gikan kaniya, moari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios, maulamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang paan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana dito sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit, dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit, nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining pan, dili gayud mamatay. Og ang pan nga akong ihatag, mao ang akong unod, aron mabuhi ang kalibutan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang mga tao nining kalibutan na matag-usan nato naagyud tay ganahan nga pagkaon. Kung magis ko ta og favorite food, daghan kay tag ipanghinganlan nya. Kung matuta og mga kuan, maghikay ta og mga party natin, mga hikay-hikay, birthday, kasal, anibersaryo, even death anniversary, Pasko, guban pa nga mga hikay nato, naagyod tay andamon og dili gyud mawala ang atong paborito nga pagkaon. So, ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundili sa matag pulong nga ihatag sa Dios, og ang iyang pulong nagpakataw, og ang maong pulong nga nagpakataw mihatag sa iyang kaugalingon aron atong pagkaon og ilimnon, og miingon siya, ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Atong tan-awon, mamalandong kita mga kaigsuonan nga gitawag kita karon nga embodied spirit. So, unsa ning embodied spirit? Espiritu nga adunay lawas. Busa makita kita. You can see me, I can see you, because you and I are embodied spirit. Kung mawala ang body, the spirit remains. So I cannot see you anymore and you cannot see me anymore when my body is out. Now, nga ni diya tanaw na to nga ako isip usa ka tawo
adunay lawas o adunay espiritu. So busa, may ngayon kita nga ang kinabuhi sa tao adunay duha ka components. First component is our body, and the second component is our soul. These two components, body and soul, united together in one person. Mao na ako, mao na ikaw, nga ang atong kinabuhi composed of two components, the body and the spirit. Now, kung ingon niini mga kaigsuonan, aron ikaw mabuhi, nagkinahanglan ka og body, nagkinahanglan ka og spirit, nagkinahanglan ka og kalag or the spiritual dimension. Kung ingon niini, ang tao aron mabuhi, kinahanglan iyang pakanon ang iyang lawas og iya usab pakanon ang iyang kalag. Kay kung ato rang lawas ang atong pakanon, remember, we are an embodied spirit. We are not purely body. We are also body with a spirit. We are not only purely spirit, but we are embodied spirit. So duha, kinahanglan matanaw na to nga sa atong kinabuhi adunay duha ka components. Both components nagkinahanglan og pagkaon. Let's go to the first reading. Sa first reading, nagisgutan si Propeta Elias. Si Propeta Elias, mikagyo, tungod kay ang rayna, nagtinguha sa iyang kamatayon. Busa mikagyo siya, o naghunahuna siya to make a pilgrimage to the mountain of God, Mount Sinai. Adto siya dito, kay makighinabi siya sa Dios. Baktas niya pila kadlaw 40 days. 40 days going up to the mountain of God. So it was a pilgrimage. Unya nining maong pilgrimage tungod kay anaa kani kanang kahadlok, anaa kanang sa iyang kabalaka sa kinabuhi. He asked God, Lord, patya na lang ko. May pagmamatay na lang ko, Lord. Kaysa kaning magtago-tago ra ko permanente kay nahadlok man siya kang Rayna sa Rayna kang Rayna Jezebel. Na kung mao kini dito siya mihigda siya apan gitagaan siya sa usa ka anghel og pagkaon, gipukaw siya. Ayon nga, yes, bangon, kaon kay aron makalahutay ka sa imong pagpanaw padulong ngadto sa bukid sa Ginoo. Kaon, mikaon siya. Unya, may higda pagbalik, gipukaw na po siya, kay pakanon siya. So, kumao kini mga kaigsunan, what is the purpose of food? Kita, kabalo taon sa purpose of food. Sige, for example, unsa may atong response kung gutomon ta, mangita tag pagkaon. Unya, kung makakaon ka na, unsa may imong bation, ma-relieve ang imong hunger. Kung hungry ang usa ka tawo, dili masabot ang imong pagbati. Sakit imong ulo, magkurog-kurog imong kamot. Kung hypo ka, simbako pito ka laod, madiretso kag kamatay. Kay it's very dangerous kung hypo ka, magutman ka, magkurog-kurog ka. Unya, sakit pa imong ulo, kay wakay gikaon, ana siya. Pero kung makakaon ka na, ma-relieve ang imong body. Mabaskog ang imong body. So kung gutomon, walay kusog. Kung gutomon, way gana itrabaho. Kung gutomon, sakit ang atong paminaw sa atong ulo, apektado ang tanan. But when there is food, we become strong, we become healthy, we become able to do what we want to do because naatay gikaon. Then, we can associate food is equal to strength. Ang pagkaon equals kalig-on. Pagkaon equals kusog. Kay once you take this food inside you, this will give you strength. And if we eat healthy, then we become also
healthy. Remember our katubitong pyramid of food na ay go, glow, grow, whatever. Na din ha, ng mga food. If we take that go, glow, and grow food, then it makes our body healthy. Mo nang doon natin saying you become what you eat. If you eat healthy foods, then you become healthy. If you eat non-healthy food, na musamot nga, later on you'll become sickly. And most of us are sickly because while we are still young, we eat a lot and we eat without regard healthy ba ni kanako or dili ba. So that also pag-abot nato og mga 40s diha na magsugod ang atong aray sa atong kasing-kasing, sa atong kidney, sa atong liver, sa atong heart, aray sa itong mga tuhod kay magsugod ng atong gitawag nga arthritis nato. Mo na nga, remember, ang imong gikaon nga pagkaon naghatag nimo kusog. Ang imong gikaon nga pagkaon nahimo siyang very own flesh and blood. Ang imong gikaon nga pagkaon naghatag kanimo og power to do things. Now, ing anak kay importante ang pagkaon, and that is physical food. Now, mao ni si Elijah, si Elias, padong sa didto, gitagan siya pagkaon aron siya mabaskog, naikusog, og makahimo siya sa pagpadayon sa iyang pilgrimage to the mountain of God. Now, kini nga pagkaon, physical. But this physical food will lead us also into the reality of the spiritual food. Kaysa akong giingon, ang kinabuhi sa tao composed of two components, the physical and the spiritual. So kung physical food lang ang ato nga pagkaon nga atong ihatag sa atong kinabuhi, then perhaps mayunta nga murag kuwang. Kung puro ra pod spiritual lang atong ihatag nga pagkaon sa atong kinabuhi, kuwang sab. Kinahanglan dunay balance. We strike the balance, the physical and the spiritual. Kini nga physical food nga gipakaon nito kang Elias will lead us into the gospel today. Sa ebanghelyo miingon si Jesus nga ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ni adtong kining mga tawhanan ni adtong niaging mga Domingo miingon sila kang Jesus, Lord, tagai kami kanunay ni nang maong pan. Apan sa diyang miingon siya, ako ang maong pan nga naghatag og kinabuhi. Unya, ang akong ihatag nga pan mao ang akong unod. Kay ang akong unod matuod nga kalanon, ang akong dugo matuod nga ilimnon, og ang mukaon og moinom kanako mabuhi sa walay katapusan. Diha nagsugod ang ilang gitawag nga misunderstanding of what Jesus wants them to understand. Diha wala na sila kasabot mo to na naglalis na sila, then they enter into a debate with Jesus. Unsaon ka na niya paghatag iyang lawas, no? Iyang dugo ari pakaon gipainom sa ato. Dili ba kana sa anak na ni Maria, anak man na ni Jose, ang iyang mga ginikanan na dinhi, ang iyang mga igsoon kay kita, niya sila dinhi. Sumodang ang familiarity nila with Jesus, nagsalimbong sa realidad nga Jesus is the Son of God. Now, kung mao kini, unsa man di ay ang gipasabot kanato ni Jesus? Miingon sa kanato nga ingon nga ang tao nagkinahanglan og pagkaon aron ang iyang physical nga lawas mamahimong baskog, mamahimong healthy. In the other side of life, kita pod nagkinahanglan og pagkaon aron magdala kanato sa kinabuhing walay katapusan og dili kini mahatag nato sa usag-usa. There is only one source of life eternal, and that is God. Only God can give us life eternal. Busa miingon siya, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon kaniya mabuhi sa kinabuhi nga walay katapusan. There are many ways for God to give us eternal life, but He chooses one way. Miingon siya, take me in.
and you will live forever. Like food, take that food so that your body will become healthy, will become strong, and you will live. Without food, we die. Without water, we die. For eternal life, without food, without drink, we die eternally. But that is not the desire of God. The desire of God is for you and for me to live forever with Him. Mauna nga iyang gipadala si Jesus as our bread for eternal life. O giun sa paghatag ni Jesus ang iyang kaugalingon, He instituted the Holy Eucharist. He instituted the Holy Eucharist where the ordinary bread becomes the real Jesus. The ordinary wine becomes the real Jesus. So in the Holy Eucharist, minta nga, we receive Jesus, the bread of life, in full. His divinity, His blood, His flesh, soul, and divinity is there. So when we receive the Eucharist, we receive Jesus. He was not talking about physical eating of flesh, of human flesh, and drinking of physical human blood. But He was talking about the institution of the Holy Eucharist, where He continued to feed us all from the beginning until the end. Ang mga Hudiyo, they failed to understand what Jesus was talking about. Now, kung ingon niini, pagkalawat nato niining santos nga Eucharistia, what will happen? What does it mean for us? Una, ang ato bitang tawag ni anang mga lawata in English is communion. When we receive the Holy Eucharist, we enter into communion. Communion from the two words, community and union. We enter into the community of God, Father, Son, and Holy Spirit. So sa ato pa, kung mga lawat kita, we receive Jesus in the form of bread, transubstantiated to His very own body, blood, soul, and divinity. But ipasabot, we enter into communion with God. God is a community of Father, Son, and Spirit. Kung ato siyang dawaton, we enter into that community. You belong to the community of God. And that is why we are called a church. Kaya the church is the community of God. The visible community of God on earth is the church. When we receive Jesus in the Eucharist, we enter into that community with God. Unya, when we enter into that community with God, we enter into union with God and with one another. Muna nga si San Pablo sa iyang sulat sa taga-Corinto, Kapitulo 10, miingon siya nga, di ba kining pan nga itong gipanag-ambitan, panag-ambit man kini sa lawas ni Kristo, o kaning kalis nga atong gipanag-ambitan, di ba panag-ambit man kini sa dugo ni Kristo. Busa, ikaw ug ako, nahimong konektado, nahimong sakop sa usa ka lawas, the body of Christ, the church. And when we become members of the church, we enter into communion with one another. Kaya the church is not only you, the church is not only me, but the church is all of us. So mo na giklaro sa theology na ni St. John, giklaro na niya nga when Jesus said, "Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi, take me in." He wants us to enter into the community, the fellowship with God, Father, Son, and Holy Spirit. When we receive Jesus in the Eucharist, He wants us to enter into union, pakikiisa sa Diyos. At yung pakikiisa sa Diyos ay siya ring pakikiisa sa kapwa natin. Kaya whoever receives the Eucharist will never become an isolated individual. Instead, we become member of the community of God, the church,
and we enter into union with one another. Maybe many of us did not realize that reality in the church teachings and also in the scriptural teachings, that when we receive Jesus, we enter into the community of God and we enter into union with one another. You and I, we are connected. That is why in the family of God, in the community of God, each one of us are brothers and sisters. So, kung mao ni mga kaigsuunan, then what is the purpose? Why Jesus wants you to take Him into your body, to take Him into your life? Like food, Jesus wants to strengthen us. Kay walay makalig-on sa atong kalag, gawas kang Jesus. So kung ang food, physical food, makalig-on sa atong physical body, ang atong Ginoo, He wants us to become food for you to be strengthened, nga mahimong lig-on, for you to become healthy, for you to become protected from all diseases, spiritual diseases. Mo bitaw nga kung kita bitaw physically tan-aw nato, kung healthy ang atong mga pagkaon, we are more powerful than any disease, than any of the pathogens. Virus man na siya, bacteria man na siya, o fungi man na siya. We are healthier than this. So maupod sa atong kinabang spiritual, why Jesus wanted us to take Him in? Because He wanted to nourish us. He wanted to heal us. He wanted to strengthen us. He wanted us to live forever in communion with Father, Son, and Spirit, in union with one another in this family of God, the church. Kung ingon ni ini mga kaigsuunan, tan-aw na to, nga ang iyang pagpasabot sa pan, wa man siya maingon nga, I am the cake of life. Kaya nga naman, wa man niya gigamit ng cake. Wa po siya maingon nga, I am the kanang lami nga pagka I am the lechon of life, or I am the spare ribs of life. Kanang mga lamian nga pagkaon, ingon siya, ako ang pan. Ang pan, good, is a common food for all, pobre o dato. Ang pan mapalit bisag pobre makapalit og pan. Ang cake dili kaayo mapalit sa pobre. So, unsay gipasabot ni Jesus? That He is the food for both rich and poor, for men and women, for old and children. He is the food for everybody that everybody can afford to take in. So, Jesus made Himself the food for all of us, regardless of unsay atong social status, unsay atong economic status, unsay atong academic status, or whatever statuses we have on earth. Jesus is our food. He is the food for all. He wants us to sustain. Mabitaw kabantay mo, sa inyo kinabuhi, kabantay ta sa atong kinabuhi, spiritual life. Kana bitong dugay na takasimbaw na kanihinimbaon bitaw ka? Nya sige kag kalawat, labi na kining panahon sa pandemic karon kay maglisod man taog simba kanunay. Naagay panahon nga moabot sa imong life nga pagkalaay, pagkamingaw, pagkahawang, the spiritual dryness. Kay ngano, because our soul needs nourishment. And who can nourish this? It's only Jesus, both in the Eucharist and in the Word of God. Because He is both the Word of God incarnate, and He is the Eucharistic bread. So mao na nga makabantay ta nga naagay uban makig-away nga muadto gyud sila sa simbahan. Naagay uban nga bisan og sobras edad muadto gyud sa simbahan. Kay ngano makig-away, kay moingon ang mga tiguang, o sa may gusto ninyo, kamo ray maluwas. Di mi maapil. Kay ngano di ay the Eucharist gives us the strength. The Eucharist gives us the hope. The Eucharist gives us the power
to become more strong, to become stronger than our enemies. Dili na to kayo masabtan because it is in the spiritual side. But those who have grown already in their spiritual life, they will always remember that the Eucharist is the source of their strength. Makabantay ta, dunay kalamidad, whatever calamities we experience, we always celebrate the Mass. Kaya nga no, it is Jesus who strengthens us. It is Jesus who makes us healthy. It is Jesus who keeps us safe from the enemies, either that enemies, physical enemies or spiritual enemies. Jesus alone makes us safe in our journey, in our pilgrimage of life until we arrive safely in the Father's house. Mao nga, ingon si Jesus, ako ang paan sa kinabuhi. Dawata kana, because He wants you to enter into communion with Him, with the Father, with the Spirit. And He wants us to be in union with one another. And in our taking in the Eucharist, Jesus strengthens us in our pilgrimage to heaven. Bisag na ay pandemya, nakatabang baya sa soundness of mind, nakatabang sa sanity of the people, kanang makaadto sila og simbahan, kanang makapanagkot sila, kanang makarosaryo sila, kanang makakalawat sila, kanang makatanaw sila diha sa simbahan. It gives them sanity of their mind. Kay ngano, karong panahon na tungod sa pandemya, daghanay namatay sa depression. But matingala ta kay kining sigig-anhi sa simbahan, they were able to overcome depression compared to those who are afraid and those who are hiding themselves in their homes. Mao nga, bisan dili kita makaanhi physically, we join the celebration of the Holy Eucharist. Asa? Sa atong mga TV. Kay na ay mga TV masses. Sa atong mga social media accounts. Kay na ay mga social media live masses sa mga Facebooks, sa YouTube, ug uban pa nga mga accounts. Mao na nga, matingala kita the power. So dili nato ingnon nga i-belittle ang power of the Eucharist. Kay the Eucharist itself is Jesus Himself. The Eucharistic bread that we receive is no other than our Lord. That is why kung naay Ginoo, magtuo kita kaniya, malig-on kita, bisag nagkurog kita, makahimo gyapon kita pagbarug o paglawig padayon sa atong pilgrimage in life until we arrive safely in the house of the Father. Manindog kitang tanan mga kaigsunan ug atong ipadayag ang atong pagtuo sa Dios. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, di anak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat o sa kinaiya sa Amahan, naagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa Salamat sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, nahimong tao. Tungod kanato, ilansan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya na matay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. O ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya. O misulti pinaagi sa mga propeta.
Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagpanaw sa mga namatay o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen.